Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug attorney ilang batahan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan nga Ryan, 17 anyos. Estudyante sa senior high school. Itago na lang akong address diri sa Mindanao. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga bugas-bugas sa naong. Nga imbis gitambalan, nanagdan may noon og samot. Aron iyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ano man katul na akong naong. Lamoy mga ikauton. Unsa mo itong akong nakautin nga sakit? Rian! Ah. Sama ka diha? O pa ka nagmata nga buntag naman? Malit na kas klase ni mo dong. Si ate ni mo tuan na ay naligo na sa puso. Rian! Oy! Nagbata na ko, ma! Kano nga pa man kamubangon diha? Katul lang akong naong. Unsa? Hain ba? Kani ba? Kantawag, Roma. Unsa may nakautan ako? Uy, kalaki ni mo anak Rian. Bugas man ang imong nakautan. Ha? Ulitaw ka na gidi ay dong. Ano kang katawa kasi, ah? Kay ti mailhan na ka na nga ulitaw ka na. Ulitaw na nga akong kamanghuran. Agay, wa na ko'y baby. Pero ay nagkauta dong ha, kay makadaot na. Nahalala ko dito ha, ikaligo na dito aron malimpyo ng naong nimo. Ingon ana din nga litaw na ta? Mo ingon ni mama. Di mong ang ingon sa akong mama nga tungod na sa kuan abog mao nga bugas sunta. Dit kay litaw na ta. Di hosya. Namasag ko ana. Tanawa mo. Unya, unsa may imong gibuhat? Gilimpyuhan ra. Ug mangayo ko sa akong ate og cleanser. Cancer? Cleanser ba? Kanang ibutang gani sa cotton gani. Kanya mo ilimpyos na akong nang imong ate ana uy. Suway ganig butang. Oh, sige, suwayan ako. Basi na akong ate ana. Asa man niya? Nagkana po parang pangarap yan ng ate na din, oy. Cleanser. Ay, diara. Hoy, Ay! Ate sad, oy. Kuya, uwan mo lang ta. unsa may imong gilabtan diha sa ako ang mga gamit ha? Mo ni, kwanti, cleanser? Oh, binagpi. Kung nagilabtan, uy. Ay, kay mamutang ko sa akong naong ti, kay nakoy bugas. Di pa ka pwede ni Ryan, uy. Bata pa ka. Pero naman ko bibugas ni. Bisa na. Kay bata ka pa kaayo og panit. Di pa ka pwede nga mo gamit ang mga pangarti kay madaot niya ng panit nimo. O di sa tambal niya akong cleanser no sa imong bugas. Unsa man di ako itambal nit eh. Lumusira na, uy. Nya sabon ni. Ha? Kay paggamit og cleanser kay na. Mukunot niya ni imong panit. Kung bata ka pang mo gamit, ani. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Bugas-bugas ra tuod sa kong naong ang akong problema. Pero nakahasol sa bayat ni nako. Kailain magong tanahon. Hugaw man nga murag may nuka ang akong naong ug katol sab. Mong usahay, dili na ako malikayan na makautan ako. Unya. Lain na tanahon sa mga bugas-bugas akong naong eh. Nalaghan na may noon eh. Ay, bahala na. Mayo kay wasi atin na din. Mugamit ko itong iyang cleanser. O diya pa mawa. Wa man. Awa. Lain kay hikapon akong naong. Hait. Kining kuan. Kini. Suway ka o kanang hilamos. Nya gamit anang mga sabon nga kalabitawng
beauty soap bitaw? Ha? Unsa mo sa mga sabuna? Uy, kadaghan ba aning nagkalain-laing sabon nga niya sa sabonera? Kang kinsa man ning sabon? Ako na ma. Ha? Imo ning tanan rayan? Uy, nabayot na karayan. Nabayot na may noon. Nabayot na dahil kung manabon. Ang normal nga lalaki dong, musabon ra na oy bisag unsa. Pero ikaw, kadaghan gud ini. Nay, may color puti, orange, o niya sa yellow. Gigamit ni nimong tanan? Kaya akong giobserbaran ma kung asay hiyang anak sa akong naong. Armawa ni ako mga bugas-bugas na naong. Anggoy, madaot ba yan ang naong ni Murayan? Nga bisag unsa na lang ng mga sabon nga imong gigamit. Imuha da itong mga basiyo sa karton sa sabon nga akong nakita dito sa basurahan. Nga may beauty soap, papaya soap, may sulfur soap. Abi ko ba o kang ate to nimo? Ako tumaoy. Ug maayo lagi unta kun mawa na niya ako mga bugas-bugas na naong. Di makakwarta nga gipalit adto. Aw, nangayo kong papa. Sulabi ng mga bugas-bugas na akong Bisan unsa niya akong gi-applyan para mawa. Nalaggan na may noon. Nya, katutod yung kayo. So, yan ako nig kusnit be. Labi na ning nahait ikapon. Ako ning kusnito. Hala! Naunsa nang naong ni Murayan? Ha? Kinsa guna nimo? Oy, oy, Naunsa? may naunsa mo. Ma, tanawa ra gunang naong ni Ryan, ma, oh? Naunsa na? Hala, naunsa man ang naong ni Murayan? Nga napuwa og nagubag-ubag man ang imong bugas, anak. Akong ikusnit ang akong mga bugas ma. Unsa? Hala, Ay nayabag ka, Ryan? Wala ka. Magbuo-buo ginang naong ni mo ng amawa ka. Ha? Murag nabatasan na una adik na noon ko ug kusnit sa mga bugas-bugas ako na. Masa siguro nga wa na ni kaayuhan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nagsugod ning ako mga bugas sa naong sa nag-edad pa ko og 15 anyos. Tinuod ba nga dinalang ni o timailhan sa akong pagkaulitaw? Mawara ba nig iya lang? Ikaduhang pangutana. Nigamit na kog laing sabon like beauty soap, papaya soap, o sulfur soap. Pero wa man gyapon maayo. Tinuod ba nga makadaot sab ang paggamit og laing sabon? Ikatulong pangutana. Naanad na pod ko kusnit sa akong mga bugas kay lain lagi kapon. Hait. Namuwa na may noon ug nanagko ang akong mga bugas. Dili di ni maayong kusniton. Ikaw pat og katapusang pangutana. Unsa may akong buhaton? Aron nga maayo na ning akong mga bugas sa naong. Kilain magud kay tan-awon gud. May tambal ba nga angay imnon pawa sa bugas? Unsa man sa tambala? O kinahanglan bagyod kong muadtog doktor? Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ryan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Aniya na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga life is unrehearsed and self-discovery is a journey of living the questions. Life is unrehearsed and self-discovery is a journey of living the questions, no?
we will not pass this way again. Kaya bitaw mingon nga, bay mag-meeting ta sunod semana, kay mag-reunion ta. Ingon din ng uban, ay sunod na lamang ko, kay busy kayo ko. We will not pass this way again. Ug sunod na lamang ka, alain ng pizza, ug sunod tuig na kamatin, usa na ta ka tuig nga older, mudaghan na nga tong white hairs. So mao na siya, no? So ang atong magtatampo ko ng kalawa si Ryan, 17 years old, taga Mindanao. Senior high ni siya, may tungod ni sa iyang mga bugas-bugas ba ni katong nabati gina sa drama. So mayang pagpaminaw diya ni Doktora Abrugar Kabilaw, ha, diya sa Zamboanga del Norte, ha, atong mga Brotherhood Health Center Basak San Nicolas, si Lubisminda Balubo, Christine Murillo, Doktora Priya Basi, si Arlene Alminio, Alma Navarro, Elvera Acosta, Rosana Abus, Olga Mirapuentes, Van Philip Leonardo, Ada Jimenez, Waldin Quiroga, Madel Pornilius, Helen Liaguso, Erlinda Ponce ug Priscilla Cruz. Atong mga kuan diha, mga staff sa Psycare Incorporated, no? Itong mga doctors diya sa Psycare Psychiatric Facility. Kung na may mga problema about psychological problems, you dial 887-4232. Nada si Mera, si Richel, si Derek, si Lupa, si Kuan, si pamauban diya, Inday, Para, no? Na mga abi ninyo, no? La Libertad Negros Oriental, mga Cayetano Simeon family, si Iba Rublico ug si Mary Joy Tijano Terio, no? Mga Kimpan family dia sa Mahaplag, Southern Leyte, no, mayong pagpaminaw. So going back to our sender, si Ryan, punto medical ning problema ni Ryan suma sa atong nabati sa drama. Una pangutana ni Ryan, nagsugod ning akong mga bugas-bugas sa naong sa nag-edad pa ko og 15 anyos. 17 na siya karon, no? Tinuod ba nga dala ni o timailhan sa akong pagkaulitaw? Mawala ra ba ning iyang kanang mga bugas-bugas ko, no? Yes, kuan mo ko ni hormonal man ni siya, Ryan, no? Kanumdum ko sa una edad pareha ko nimong edad, teenager, daghanan akong bugas. Pero ako lay ka kuan nimo nga ayo lagi prick kay mga lungag, no? Ya pasagdi na siya, mawara na siya. Anang mailhan nga paingon na kag ulitaw na ka, no? Kay kuan mo gyud 15, 16, 17 kusog kay ang production sa imong hormone, no? Which is nya kinang limpiado po ka. So unsa may mga hinungdanan ni hormonal, na mga irritation diha o di ba ka makauyon sa imong sabon o pimibra kang ma-expose sa sunlight or naabak ang humidity po sa atong palibot mo ka affect po na or di ba ka allergy sa whatever substance, na? Ikaduhang pangutana, di gamit nako og laing-laing sabon like beauty soap, papaya soap ug sulfur soap, pero wala man gyud gihapon maayo. Tinuod ba nga makadaot sab ang paggamit og lain-laing sabon? Well, depende sa imong hiyang, no? I do suggest nga kanang ayaw lang gyud og inunta focus kayo sa imong naong. Ako sa style na ko sa una, di na ko mutanaw og kanang salamin kay matintal man ko pag prick daghan gyud kay bugas, pero man pud makalungag-lungag akong naong kayo ron, no? So kining kanang mga hypoallergenic soup ang imong gamiton. Hypoallergenic soup. Unsa may mga hypoallergenic soup? Cetaphil, no? Dove or wa ko mag-promote ani mga sabuna, pero mao ni akong mahinumduman, no? Kining sulfur soap para ni siya sa mga scabies, no? Ako minumduman sa una. Scabies, no? Musta naman dai mo mga taga-anahawan sa Southern Leyte, nakanha gyud ko diha sa inyong sapa diha nga sulfur ang tubig, no? Ida ko ni Jublak, numdum lang kunyo diha. So hypoallergenic soup ang gamito nimo, Ryan, ha? Cetaphil, Dove ug mutana kas butika unsa may mga hypoallergenic soap. Unya ayaw sige tanaw sa imong naong kay matintal ka pag kurit or pag prick, ma-irritate, nya ma-infected, nya masamutin og ka bati, mawara na, nakabuti mong 20, are patan, mawara na siya, no? Ikatulong pangutana, naanad na pud ko og kusnit mo lagi sa akong mga bugas-bugas kay lain lagi hikapon. Hait, namuwa naman gud og nanagko ang akong mga bugas-bugas. Dili ni di ay maayong kusniton or ikuriton. Dili maayo, ha? Kay ma-irritate, ma-infected, masamutin ang problema na ba sa naong, no? Hormonal ni siya, hormonal. So kung grabe na gyud kayo, ha?
Mindanao man kano, I do not know where in Mindanao man ka, patanaw na lang ko og dermatologist diya dapit sa inyo, ha? Inaani sila ipanghatag nga mga tambal, mga dermatologist. Usahay gani mo hatag ni sila og antibiotic kung na-infected na dato kay sigihan nimo kusnit, no? Or akong minumduman kining benzoyl peroxide, no? Dili lahi ra ni siya sa hydrogen peroxide, ha? Dili ni siya pareha. Benzoyl peroxide man nila ihatag. Nya para nga dili kayo mairitar, avoid touching your face. Onya imong trapuhan o manghilamos ka with lukewarm water with mild facial creamer. Mild lang, ayon nang grabe kayo. Onya kung mahimo lalaki meron kano kanang ngadto sa mga babae o ngadto sa mga ayaw lang gyud pag kuan kayo anything butang sa imong naong kay mosamot ni siya maproblema, no? Nya healthy diet ka, you eat fruits and vegetables, no? Para nga nakatabang pod ang vitamin C, makatabang man na siya. Okay, katapusan, no, ikaw pa ito katapusan po na. Unsa may akong buhaton aron nga maayo naning akong mga bugas-bugas sa naong. Kailain mo kong kaayo tanawon. May tambal ba? Yes, mamula na ko niya bugas-bugas. Unsa man, hinanglan magyud kong adtog doktor. Kinalang ka, ana dia sa Mindanao, o dermatologist, mo na yung mga doktor nga expert sa problema sa panit. O niya, kato akong giingon, you wash your face using a mild kanang facial cleanser na idaghan ng baligya. Ayaw ng mga isog ra kayo o niya avoid putting something diha ug medyo kuan na gyud kayo, grabe na gyud kayo na anay mga nana past formation. I think it's recommended na sa imong derma nya pohon o ini doktor ni makakita nimo diha to prescribe antibiotic para nga dili mo daghan. Mawara ni siya Ryan, ayo kabalaka ako na experience ko ni ani ha sa when I was a teenager. Nasa ko mga bugas-bugas pero mo lagi na akong style sa una kung balikon dili na ko mangispiho ha para di ko kayo mangispiho ko kita ko daghan ka burot-burot matintal ka pag prick nga masugdan na ra ba nimo kusnit na magsige na to na mo gawas nga mura og unod-unod nga puti. So mao na ako ikatambag nimo og hinaot nga inagkadako nimo inaghamtong na imong litaw nga hamis ang imong kutis imong naong kay wa nimo gipang kusnit gipang prick ang imong mga bugas-bugas karong panahon na. So hinaot nakasabot ka sa speaker nimo Ryan og once again ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa tong mga tulumanon sa Aramen. Taas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Aramen. Daghang salamat o maayong